Ang pangutana, nabunyagan ba si Emperador Constantine sa pagka-Kristiyano? Si Constantine the Great niadtong 272 ngadto sa 337 AD. Mao ang unang emperador sa Roma nga naghatag og kagawasan sa mga Kristiyano pinaagi sa Edict of Milan 313 AD. Pinaagi niini, gitapos niya ang pagpangluto sa mga Kristiyano ug gisugdan ang pag-angat sa Kristyanismo sa Imperyo Romano. Apan bisan pa sa iyang pagtabang sa Kristyanismo, wala dayon siya nabunyagan. Human niya mudawat sa pagtuo. Samtang sa daghang Romano niadtong panahona, nagpaabot siya hangtod sa duol na siya mamatay. Aron malimpyuhan kuno sa tanang sala pinaagi sa bunyag. Nabunyagan siya ni Bishop Eusebius of Nicomedia, usa ka obispo nga may kaugalingong kontrobersya tungod sa iyang koneksyon sa Arianism, usa ka pananaw nga dili kaayo tugba sa Kristyanismo. Nahitabo kini niadtong tuig 337 AD, samtang siya nagmasakiton ug hapit na mamatay. Human sa bunyag, gisuot niya ang puti nga sinina ug wala na siya mibalik sa palasyo aron magpuyo isip usa ka Kristiyano hangtod sa iyang kamatayon. Si Constantine nabunyagan isip Kristiyano apan sa katapusan na sa iyang kinabuhi, dili sa dihang aktibo pa sa iyang pagka-emperador.